In Christ, happy Sunday kanatong tanan o welcome sa ato na sab nga tulumanon ang atong pamalandong sa pulong pitsat 7 nining bulan sa Marso. Actually mga igsoon ikatulong nga Domingo nining Kwaresma o paspas kayo ang panahon, brothers and sisters in Christ. Unang Domingo nining bulan sa Marso. So, no, kung ato ang balikan ang mga panghitabo sa niaging tuig, tapos bag-o pa lang ta nagselebrar sa Pasko, New Year, unya karon maigsoon, Marso na. So, ingon ana kapaspas ang dagan sa panahon. O kung misgot kag Marso, brothers and sisters in Christ, atong kung balikan nato ang panghitabo nining 2020, hapit na ta mag isa ka tuig nga sugod atong lockdown. So next week ato nang maselebrar kung mabalik lantaw ang mga nahitabo sa niaging tuig di nag-lockdown kita tungod ni ining COVID-19. Pero we're so blessed, dapat magpasalamat ta sa Ginoo igsoon higala nga taliwala nining tanan, taliwala sa mga nahitabo nga dili nato unta gustong mahitabo sa atong kinabuhi apan niya naman gyud ni, no? So magpasalamat kita sa Ginoo tungod kay nakalahutay kita, no? Uban sa grasya sa Ginoo. Ug dako pasalamatan nato, brothers and sisters in Christ, nga wala gayud kita talikdi sa Ginoo sa mga kalisdanan nga atong giatubang ug atong mga naagian. Okay. So karong hapuna atong pamalandungan ang nindot ug tsada kayo nga mensahe sa ato ang santos nga ebanghelyo karong hapuna. Apan sa dili pa mga kapamalandong, akong itimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa nagkananlaing lugar, ang atong mga kapamalandong diha sa may Luzon, Visayas ug Mindanao. Kung asa ka man karon igsoon higala, may hapon kanimo, happy Sunday, no, igsoon. O labi na sa atong mga tigsunod nga naa sa lagyong dapit, no, katong naa sa from Manila, doon na tayo igsuon from Bulacan nga nagsunod na to, happy Sunday. And then doon na tayo igsuon nga from Leyte, Cebu, ingon mo usab. Doon na tayo igsuon nagsunod from North Cotabato, hi, happy Sunday kanimo igsuon. Ingon mo usab from Singapore, no, doon na tayo tigsunod diha from Singapore. So pasalamat, no, pasalamat ta sa Ginoo ning lain na pud nga Domingo nga gihatag kanato. Ako usab nga itimbaya ang atong mga kaigsuonan, mga charismatic sa nagkalanlaing parokya, gikan diha sa may parokya sa Hinguog from kay Brother Luis, no. Bag-o lang mi naka-istorya ni Brother Luis para sa amoang para sa ato ang program unyang gabi, no. Mga charismatic sa Hinguog, kumusta mo dihang tanan? Ingon mo usab ako mga kauban diha sa may Lagunglong, sila Cha-Cha, no, kumusta mo diha og sa mga kauban, Chris Marie diha sa may Sugbong Kugon, no. I hope nga padayon gihapon kita sa atong aktibidades, no, uban sa pag-amping, uban sa pag-ampo. Hay puday ko sa mga taga Balingasag, no, taga Bali, kumusta mo diha? Kumusta mo diha igsoon, no, kumusta man ato ang pagserbisyo diha sa Ginoo. Ingon mausab sa ako mga kauban diha sa may Hasaan, Babuntugan, Brother RR, mga kauban pare may hapon. Salamat sa makanunayon nga pagsunod ni atong tulumanon nga mausab sa akong kapikas diha sa may Hasaan, o sa mga kauban pod niya diha, no, sa community. Tapos mga kaigsuonan nako diha sa may Villanueva, no, sila Ruby, kumusta? Si Sis Gemma, kumusta mo diha sa may Villanueva? O sa may Taguluan pod sab, no. Brad Tata, takas-takas, kumusta bro? I hope nga maulian na ka sa hingpit bro, ang among padayon nga pag-ampo alang kanimo nga unta hingpit na gyud ka nga maokey na gyud ang imuhang gibati, no, imong pamati sa lawas. Hi puday ko diha kay Brad Rafi, no. Brad Rap, may hapon, kumusta diha? No, and then mga kauban nako sa may Bulwa, sila Glinky, no, sila Grace, si Ruth ug Gerald, si Kim. Congrats di ay Grace, no. May congrats master. Congrats sa imuhang na kuan na gyud, no, na turnover na gyud sa imuhang dugay-dugay na gyud nimo nga gipangandoy. So
Dayon ako po diyang itimbaya ako mga kauban sa may Nazareno Parish ug sa may Makabalan nga sa makanunayon gihapon no nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Diri sa Wisti nga bahin akong itimbaya pangmustahon ako makaigsuunan sa may lugait no yan nanti ganyan nice kilang picture ganiha naka-comment ko sa ilang picture ganiha. Kumusta mo dihang tanan? Father Steve, kumusta? No? Ingon mo sab sa may Mantikaw, no? Brother Bernard, nato isa ka igsoon nato from Mantikaw nagpaad sa akong Facebook ganiha. Igsoon, salamat ha, salamat sa pag-request. Kumusta mo diha? Hayop nga naamo sa maayo nga kahimtang. O uban pa mga kaigsuonan ako mga parokya, kumusta mo diha mga igsuon? Ilabi na dinhi sa parokya sa may Opol, no? Kumusta mo diha? Pau, si Sis Jem, ug mga kauban si Plo-Plo kumusta ug tanang mga kauban na diri sa may Opol. Maigsoon sa tanan nagsunod sa naabot sa atong pagsibya may buntag may udto may gabi kung asa ka man karon sa suok sa tibok kalibutan igsoon ko diha ni Kristo. Happy Sunday diha kanimo. Okay, so maigsoon kanang before ta magsugod sa ato ang pabalandong karong hapuna sa gihapon magpaplik og isa ka kanta no karong hapuna para sa ato ang tanan. Ang title ani is Pagsangyaw 2021. So I think kani siguro nga kanta murag gimugna ni agig pagselebrar nato nining ika 500 years nga Kristyanismo no. So since pag-abot ni Magellan sa grupo ni Magellan diri sa Pilipinas no ika 500 years na ingana nakadugay ang ato ang pagtuo kang Kristo nga miabot diri sa Pilipinas. So maigsoon ako ni ipli nga kanta og sa atong pagbalik sugdan nato ang atong pagpamalandong karong hapuna. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang tuninyo, tinubdan sa pagtuo. Atong isangya ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Diyos nung kaluoy pagkamaayo niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad di unay nga paghalad sa kinabuhi nga balaan gikan sa amahan, Maria mong inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo, atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan, atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo,
pagkamaayo niya kanatong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagtamay ug mga pagsulay. Pagapuy-an ko, ligunon ko ako pagka. Hatong isaya pagtuon ni Kristo. Ang bug magkalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo. Ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya kanatong mga Pilipino. Atong isangyaw ang pagtuon. Alright, so welcome back sa atong programa mga igsoon para sa ato ang pamalandong karong hapuna o sa dili pa atong sugdan kini sa ato ang pag-ampo. Brothers and sisters in Christ, kapamalandong atong ipahiluna ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, pinaagi sa atong pagingon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mo nga Dios, amahan nga labing gamhanan, tuburan sa kaayo, tuburan sa kaluoy ug gugma. Kami nagadayeg nagapasalamat kanimo Ginoo nining laing Domingo nga imong gihatag kanamo. Salamat nining kahigunan din kami makapamalandong sa imong pulong karong adlaw. Langit no namong amahan, ipadala imong balang espiritu sa among tagsa-tag sa kakaugalingon. Lamdagi ang among hunahuna o kasing-kasing. Hawani ang among salabutan Ginoo. Tanggala ang mga butang nga makadistract kanamo sa among pagpamalandong karong hapuna. Ginoo himua nga imong mensahe imong ipaabot kanamo karon. Abrihi ang among kasing-kasing, tanduga kami o Ginoo. Ingon mausab Ginoo, ipadala ang imuang gahom nga mo'y mumando kanamo dili lamang kami taman sa pagpaminaw nining imong pulong kundi amog gyud kaning puy-an sa among tagsa-tag sa kakinabuhi. Langit no namong amahan, wala kami mahimo kung wala ka. Busa ang tanan among gipangayo, among isalig diha kanimo, diha sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesukristo, uban sa panabang sa among langit nung inahan, ug sa mga anghel o makasanto sa langit, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Once again, happy Sunday. Brothers and sisters in Christ, kapamalandong happy Sunday kanatong tanan ug alang sa ato ang ebanghelyo karong hapuna, gikan kini sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 25. Okay, himayaon ikaw o Ginoo. Kadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado
ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudyo, unsay ilahanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kap-atan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw? Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti kini niya ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto pa sa Jerusalem panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mo salig kanila, sanglit na sayod man siya sa tanang tao. Walay kinahanglan nga sultihan siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, kay nasayod man siya kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Maigsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Okay, so brothers and sisters in Christ, kapamalandong alang sa ato ang pagpamalandong karong hapuna, no, kung inyong ma-recall ang atong bag-o pa lang nga nadunggan nga gibasa nga ebanghelyo, nagsintro kini mahitungod sa paglimpyo, no, gilimpyuhan ni Jesus ang templo. Tungod kay ang templo wala naman gamita, no, wala dunay mga tao nga nasulod sa templo nga wala nila gigamit ang templo isip templo, kundili murag gihimo ng kanabang lugar nga diin didto sila nagtransact sa nagkalain-lain nga negosyo, og ingon pa sa uban nga mga Bible scholars, ang uban diha gihimo na noon og kana bitawng mga illegal nga mga transaksyon. So kung atong pagpamalandungan, mga igsuon ko diha ni Kristo, usa ka rason nganong nasuko si Jesus sa kahimtang nga nakita niya ang maong templo, tungod kay wala mahaom ang ilahang paggamit sa maong lugar. Na kung atong tan-awon maigsuon, sugod pa, no, sa karaang testamento, ang mga Hudiyo, ang mga Israelita nagbalaan gayud, no, sa templo nga gani ang templo ni atong unang panahon, mga igsuon, mga higala, no, ang kung dili ka Hudiyo, dili ka pwede mosulod, no, di ka kasulod na ara ka sa gawas. So nya ang kana pa yung sa altar nga portion, no, dili ka katamak diha, kung dili ang mga pari ra, no, mga nag-serve diha maoray naa diha. So ingon ana ang ilahang level, pero ang hitabo mga igsoon, mga higala, daghan di ay mga tao nga naa sa sulod sa templo nga ang ilahang gihimo, doon na sila'y mga, para sa ako, doon na sila'y mga personal na nga ma-interest. So lahi na ang ilang gihimo didto ng maong templo mo na gikasuko ni Jesus. Maigsuon kini nagpahinumdum kanato unsa ka importante di ay ang usa ka simbahan. Templo, simbahan or balay alampuanan. So kung imong makita, brothers and sisters in Christ, mahigala, bisan unsa nga reliyon sa tibok kalibutan, aduna gyud sila'y gihimo nga balay alampuanan, no, nagkalain-lain, no, sa kita nga mga Katoliko, doon natin mga dagko nga mga cathedrals, doon natin mga chapel, no, mga parish, kung asa ka nga lugar, aduna gyud balay alampuanan. Kini importante kaayo igsuon higala ka pamalandong nga kanang ang matang magtotoo, aduna gayoy balay alampuanan diin didto sila magkatigom aron sa pagdayeg, pagpasalamat, pagampo diha sa Ginoo.
Importante kaayo ni nato igsuon higala. Now akong kasinatian sa una, ingon ko nga nganong magsimba pa man ko nga pwede ra man ko magampo sa balay. Di ang Ginoo naaman sa nagkalain-lain nga sa tanang dapit. Pero mga igsuon, no? Gi-emphasize jud sukad pa sa Old Testament nga ang balay alampuanan, no? Kung sa Old Testament pa, dunay mga instruction ang Ginoo nga maghimo mo duha ka kirubin, maghimo mo ka ng altar, naa gyud instruction diha og tin-aw og tataw kaayo nga niingon ang Ginoo diha ako makikita ninyo, makigtagbo ninyo. So importante kaayo, no? Importante mo ni ang kaimportante sa balay alampuanan. No, ang pamalandong nato ani mga igsuon karon gasulod pa bata sa simbahan ani panahon sa pandemic. Maybe ang uban talagsa na lang, no? Tungod lagi ning mga pandemic, pero atong hinumduman igsuon higala nga importante ang usa ka simbahan og ang paghatag og kana bang kabalaan sa maong lugar. Kay doon na rabay daghang mga kasinatian nako sa una nga moadto kag cathedral or sa ubang lugar na imbis kay balay alampuanan, pero dunay mga batan-on diha nga I don't know karon kung naa pa ba, pero sa una naka-observe ko dunay mga batan-on diha nga mura diha nag-date sulod sa simbahan. So ato sigurong ipahinumdom nga ang kabalaan ug kasagrado sa maong lugar nga ato kining tungod kay balay alampuanan man atong gamiton para sa pag-ampo. Kay mo man ni ang gikasuko ni Kristo, no? Ang uban wala gigamit para sa pag-ampo kundi nagkalain-lain nga transaksyon, mura nagmerkado ang nahitabo. So muna siya ang number 1. Number 2, brothers and sisters in Christ, no? Kining sa ato ang gibasa kaganiha nga nangutana ang mga kadagkuan nga unsa may prueba nimo nga imo maning gipalayas nga ang mga tao nga unsa diri. So ang giingon ni Kristo, gub-a kini maong templo, no? Kung iya kunong tukuron sulod sa tulo ka adlaw. Pero wala makasabot, no? Wala masabti ang pulong ni Kristo tungod kay lahom kayo kay ang iyang gipasabot di ay ang iyang lawas. So lawas ni Kristo mga igsuon ko diha, no? Mga kapamalandong ko. So pagbaton kita og kanabang respeto, no? Kanang sa hostia, no? Kana siya importante kayo na mga igsuon, no? Kay tungod kay ang hostia kita nagtuo nga sa time nga gikonsagrahan kana sa pari, do na siya authority ang gihatag sa iyaha nga nahimo gyud ang tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. So I hope and pray nga sa matag sulod nato sa simbahan atong nahimamat gayud ang tinuod nga Kristo, no? Munang usahay bitaw sa wayunta sa uban nga mga relihiyon tungod kay wala man nila masabti ang atong pagtuo, pero kung ikaw higala, kung kita wala pud nato masabti ang atong pagtuo nga naa ta diha sa simbahan, and then wala nato makuha gayud ang ipasabot unta sa doktrina sa simbahan, possible nga kanabang tinuod nga ang giingon sa mga ubang mga relihiyon nga lahi ang atong gisimba. So pero importante kayong maigsuon, no? Kita sa atong pagsimba, pagsulod nato sa simbahan, diha unta nato mahimamat ang presensya sa Ginoo, no? Ang presensya ni Kristo. Now karon para sa kuha, ang ikatulong nga bahin is kanang ang gihisgutan ni Kristo diha nga lawas kay templo mausab ang atong lawas. Isip usa ka binunyagan kita nahimo kitang templo sa Dios. Now diha bitaw sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 nagingon diha nga kita templo sa Espiritu Santo. Meaning ang atong lawas diha gapuyo ang Espiritu Santo. There is gapuyo ang balaan nga Dios templo. No, anytime nga kabalaan ang ato ang lawas, no? So unsa may ato ang pamalandong ini mga igsoon higala.
ato sarong susihon ang atong kaugalingon, ang atong kinabuhi, kung giunsa nato pag-atiman ang atong lawas. Giunsa nato pag-atiman ang atong kaugalingon. Kakita, templo man kaha sa Espiritu Santo, ug ang Espiritu Santo nagpuyo nganhi kanato. So, dapat ato kining atimanon. Dapat dili nato pasagdan tungod kay templo man kini, no? So, unsa may mga butang nga likayan nato mga butang nga makapadaot sa templo sa Dios. Makapadaot sa ato ang lawas, no? Like kanabang pagpasagad sa pag-abusar sa kaugalingon, kanabang nagkalain-lain nga mga bisyo, makadaot makini kanato igsuon higala, no? Imagine nimo igsuon, madaot man gani ang tao bisag walay bisyo pero ang iyang gikaon dili balance ang kanabang for example, hilig kay himarat kay ka, ganahan kay ka ana, unya kung ma-over puday ka sa parat, dili pod maayo. So dapat balance diet, no? Kung ma-over pud ka karon labi na sa atong panahon karon mga igsuon ko ni Kristo, na balantayonon kayo ang ato ang health, no, ang atong lawas. Pero sa ngalan nga kita templo sa Dios, templo sa Espiritu Santo, kinahanglan atong responsibilidad ang pag-atiman sa atong kaugalingon, ang paghigugma sa atong kaugalingon. So dapat dili nato kanabang abusaran, dili nato binuangan ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon tungod kay kini templo man sa Dios. So likayan nato ang mga butang nga mahimong makapadaot, makapaguba sa atong lawas, sa atong kaugalingon. So sunod pud ana di ay mga igsuon, tungod kay ang matag usa ka nato templo man sa Dios, ang ato pong pagpamalandong giunsa man nato pagtratar ang atong isig katawo. Giunsa man nato paghatag og respeto or pagbalaan ang usa ka tawo. Tungod kay ang usa ka tawo kanabang templo man sa Dios para sa ako matag tawo. Balaan dunay pagkabalaan, no? So usahay atong di kay usahay daghang higayon sa atong kinabuhi nga atong gakadunggan nga kung naa na gay nato ang kasuko, dali din ta makadapat, no, sa laing tao. Usahay anaa ang pagpangdaot, no, sa ubang tao, kanang paghimo-himo og istorya sa ubang tao, ang pagtunglo sa ubang tao, ang pagpamalikas sa ubang mga tao. So ingon ana siya mga igsuon, kining mga butanga dili man makahatag og kaayuhan kanato, kundi makaguba, makadaot sa isig ka tawo. So kung miingon ta nga pagbalaan, pagrespeto sa templo sa Dios, which is mao ang atong lawas o ang atong isig ka tawo, dili man pasabot nga kung na kay matabuan nga tao, luhuran nimo ang maong tao tungod kay ni tahod ka. No, brothers and sisters in Christ, ang paghatag or pagpakita og maayong butang, pagrespeto sa isig ka tawo, nagrespeto ka sa templo sa Dios. So, ingon ana siya brothers and sisters in Christ, atong i-check ang atong kaugalingon, no? Wala ba tay mga tao nga ato ang gitunglo, gibalikas, gibinuangan, because by doing that samara nga atong giguba ang templo, no, sa Dios. So wala nato atimana ang templo sa Dios. So ingon ana siya brothers and sisters in Christ, no? So kung akto pa yung padayunon, no, ang ato ang pagpamalandong diri sa last part, no, sa ato ang ebanghelyo, maigsuon atong makita diha ang sa katapusang bahin na niingon diha nga wala mosalig si Jesus kanila, sanglit na sayod man siya sa tanang tao. So kung si Jesus daw dili kinahanglan nga sultihan pa tungod kay nasayod man siya kung unsa ang naa sa ilang kasing-kasing. Igsuon, higala, kapamalandong, ang mga butang nga atong gitago sa ubang tao, ang imong pagbati karon, ang imuhang hunahuna karon, igsuon, nasayod ang Dios sa tanan.
Nasayod siya sa imong hunahuna. Nasayod siya sa imong kasing-kasing. Nasayod siya sa tumong sa mga butang nganong imo kining gihimo nga mga buhat o mga butang. So, ato ding hinumduman, brothers and sisters in Christ, nga diha sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpuyo, importante gayud ang pagpamalandong nato, pagsusi sa atong kaugalingon. Labi na ni ining kwarisma, no? Kinahanglan natong susihon ang atong kaugalingon, kinahanglan nato og kanabang at lantawon kung unsay mga butang nga kaya angay natong i-give up, angay natong limpyuhan, no? Kay kuan man igsuon, wala may matago. Kaning mga ebanghelyo nagpakita nga walay matago atubangan sa Ginoo. Og sa katapusan, my dear brothers and sisters in Christ, si Jesus iyang gilimpyuhan ang templo. And I believe, ikaw, ako kitang tanan. Si Jesus gusto pod nga iyatang limpyuhan. Isip templo sa Dios, no? Igsuon higala ni encourage unsay mga butang nga kinahanglan nimong i-give up para malimpyo ang imong kasing-kasing ug ang imong kinabuhi, ang imong hunahuna. Ug para sa ako, dili siya enough nga doon na kay i-give up. Tama ra ta nga doon i-give up, kung dili once gani nga dunay butang nga imong i-give up para malimpyo ang imong hunahuna kasing-kasing, pulihan nato dapat og mga butang, mga maayong butang nga ipasulod nato sa atong kasing-kasing. Because I believe nga once nga dunay portion sa imong heart nga imong gipagawas, may na-empty na to, kinahanglan nimo pulihan og mga maayong butang para dili mo sulod ang lahi na sab nga mga butang. My dear friends, kapamalandong, higala, igsuon ko diha ni Kristo, muni ang tawag nato, no? Ang ato ang paglimpyo sa atong kaugalingon, pangandam sa atong kaugalingon, pagbalaan sa atong kaugalingon niining kwarisma. Importante ka siya mga igsuon, no? Ato sigurong hunahunaon unsa nga mga butang ang gusto ni Kristo nga iyang kuhaon diha sa imuhang kinabuhi, because nakita niya kini nahimong babag sa imuhang relasyon diha sa Ginoo, or unsa nga binuhatan sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi nga diin kini nakapaguba sa templo sa Dios, o unsay binuhatan o mga pulong na kinahanglan nato nga atong kuhaon, nga atong undangon nga mga buhat aron tinuoray atong mapuy-an atong. Okay. So, ingon ana siya, brothers and sisters in Christ, no? So muni ang atong pagpamalandong karong adlaw, karong Dominggo, usbon nako naghisgot kini sa tinuod nga templo, which is the building, simbahan nga importante kaayo sa matag magtotoo. O ikaduha, ang templo nga gisgutan ang lawas ni Kristo. Gidiin iya kining gipaguba og iyang gibanhaw after 3 days. Ikatulo, kita usab templo sa Dios, og sa kinatibuk-an mga igsuon, kinahanglan nga kining maong templo atong gamiton, atong balaanon kung unsa man ang purpose niini. So, sa katapusan ni atong papamalandong, brothers and sisters in Christ, I hope, I pray, itang tanan mao ni ang challenge nato na matag adlaw mapuy-an unta nato, magamit unta nato kini maong templo para sa pagbalaan o usab sa ubang mga tao. Tungod kay ang Espiritu Santo, 1 Corinthians chapter 6:9, no, nag-ingon diha nga kita ang templo sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo nagpuyo ngari kanato. So isip mga binunyagan, kitang tanan gitawag, no? Kitang tanan nahimong templo sa Dios. Okay, so mao ni ang atong pagpamalandong karong hapuna, brothers and sisters in Christ. I hope doon na mo'y nakutlo, doon na mo'y napamalandungan, doon na mo'y doon na mo'y parte sa imong kinabuhi nga kanabang nakay na tun-an, no? Kung na-bless ka igsoon higala, paki-like, paki-share, paki-comment diya sa ato ang comment box. Katong mga kanabang mga higala nimo nga gusto nimong i-sharean ani kabala ka pwede pa ninyang
ma-play, no? Sa replay pwede niya ning matan-awan. So pwede nimong i-share sa imong timeline or i-mention baka nimo siya diha sa comment box or i-share baka sa iyang timeline. Igsoon, higala, before ko magtapos, ang invite dito ko nga ang atong broadcast live man ta, no, sa atong Facebook page o YouTube channel PS246 TV. Now, kung wa pa ka maka-like, paki-like. Doon na tayo gipost diha nga mga daily gospel, no, mga readings para sa atong pagpamalandong. Tungod kay nagtuo ko igsoon higala nga ang pagpamalandong sa matag adlang Domingo is dili enough kun dili adlaw-adlaw gayud kitang mamalandong. So munang importante kaayo na natay mga guide diha sa atong pagpamalandong atong gina-post every day. Tapos pwede nimong ma-share sa uban, no, sa imong timeline o ingon mausab sa ato ang doon natay pamalandong karon community, no, pwede mo na ma-search group sa Facebook pamalandong karon community. Gituyo namo ni pagmugna para pod nga katong mga kaigsuonan, no, nga gusto kung interesado ka giaghat ka igsuon to join this community pamalandong karon community. Dinhi doon natay gipang post nga mga reflection, mga message nga maka-encourage, maka-inspire nato og mga information pod, no, sa ato ang mahitungod sa atong pagtuo, mahitungod sa ato ang paghigugma o pag-alagad sa Ginoo. So kung interesado ka igsuon, pwede nimo ma-search pamalandong karon community. I-click lang diha ang join na nimo diha, no, i-click na nimo para maka-join ka. Okay. So ang ato pod nga YouTube channel ang PS246 TV. Kung wala pa ka maka-subscribe igsoon higala, paki-subscribe. Kining atong broadcast matan-awan man diha permente, no? So dili na ma-delete na ana na diha ning maong channel. Okay. So ingon mo usab akong i-invite mo para karong gabi ang atong topic uban si Brother Luis, no? Ang atong topic karong gabi mahitungod ni sa mga butang nga dili mapalit og kwarta or dili mapalit sa kwarta, no? We all know nga karong simana karong mga panahona importante jud kaayo ang kwarta, no? Halos tanan palaliton mahal na, dili ka makalihok bisan kani nga ministry, kani nga broadcast igsoon higala, dili man siya free broadcast, doon natay gigasto ani. So nga na ka importante ang kwarta, bisan asa ka, no, maadto ka sa laing lugar lisod kung walay kwarta, magsakit ka samot ka lisod kung walay kwarta. Pero sa importante sa kwarta igsoon higala ka pamalandong, aduna pag yung mga butang nga labaw pa niini nga din ang kwarta mismo dili makapalit. So karong gabi una ato kining paghisgutan unsa ni nga mga butang nga nakita nato sa Biblia nga mga kani nga mga butang nga dili kayang paliton sa kwarta. I believe daghan siguro, pero igsoon higala sa kadaghan, no, atong pamalandungan tan-aw nato sa Biblia kung unsa man gyud ang pinakadako nga butang nakaingon ka nga kani siya sure jud ko, no, bisan pagpila ka kwarta kadaghan sa imong kwarta di gyud ni kayang paliton. So unyang gabi ato ni isgutan uban si Brother Luis Ruiz, no, alas 8 sa gabi unya para sa atong pamalandong karon live, no. So ingon ana siya mga igsoon ko diha ni Kristo og agig pagtapos karong hapuna sa atong pagpamalandong igsoon higala hinaut nga nagpasalamat dayto ko sa inyong makanunayon nga pagsunod karon sa mga viewers. Thank you kaayo sa mga kapamalandong, salamat sa inyong pag-support. I hope nga kanabang padayon unta inyong pagsuporta og actually kanabang diha sa imuhang pag-share, no, because gusto ta nga maabot pa gyud sa daghang mga tao ang ato ang pag-alagad, no. Pero sa imong pag-share igsuon maybe mingon ka nga dili ka maayo mo istorya, di ka kabalo mo paambit sa uban, pero kanang imong pag-share,
pag-like, pag-share aning maong broadcast, aning maong live stream, igsoon higala samara nga nag-evangelize ka, no? Samara nga ni adto ka sa ubang mga lugar nga imuhang gishiran kini maong tao katong tao nga imong gisharean ni maong broadcast. Okay. So brothers and sisters in Christ, sa makausa, salamat kaayo sa inyong pagsunod sa ato ang pamalandong sa pulong karong adlaw o kini na lang ang inyong igsuon no inyong kapamalandong Brother Alex Lim, mingon na lamang kung ang Dios dapig kanato kinsay makigbatok kanato. Kita-kita ta onyang alas 8 sa gabi igsoon higala og atong ampuon ang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.